lang hilin eh. Ayong buntag. Mayroon daw sa tanan, tibok kalibutan. Pero di ko natug sa ang suon Hermelita. Kay mga tumiron o antipolo. Nada siya, sa di pa may mulakaw. Buto kasi siya bilin sa isang mga takot. Panglaga namin. Kama namin nanawag may kasi mga wa, makata. Di, nakarating na kami doon. Nato si mga wa, may bando ha. Namayahang kuhan kay. Natulong tawa kong Manila, dugay na. Nato namin, dugay lagi makalaga kay. Di parapas na bilin. Langit na. Ano? Bernard. Ano pa niyo sa isa? Sibog. Usog ka. Napunuan pa. Nalami sa bus. Sa sunod bus. Puntang sa Nangayton. Sa Ayala. Hanggang Ayala lang tayo. Ayala Makati. Tabi-tabi. Punuan pala niya. Gabot sa Ayala. Sa kitabi. MRT. Natin pa siya ang mura, di ba? Ito sa farmers na. Mura. O, 3 pa dyan. Ang bibig. So, uli. Pwede mo sa mag-train. Nakakatakaan na ba ng asawa na? Uli, mag-train. Ito pa naman mag-train. Kaya tagpuan mo daw na super yan. Ayun. So, good morning. Oras gala. Oras gala daw. Nasbas na bito kami. Hindi pa naman kami punta ni Rosalina. Hindi kami punta sa Papa ni Aisa. At tumi sa isuon nga laki. Kay Bea o Dudo. Kita-kita alam ta. Bus. Simita og sakayan sa MRT, Mita. Masahin mo. Ya, hangat ko. Sige, babalikin sa ta. Nagpalit ng ticket. Sabi, kisunab. Ngayon, nalagi na. Di naman yung sauna. Ayun, kisunab. 24 o 19, bita. MRT. Nasa MRT to? MRT. Namin sa MRT, papunta kaming Quezon Up. Kurbaan ko kasi mga wabi. Sino lagi nila? Ha? Kasi sa lapang. Ay, lagi nila. Salamat po sa Exxon kay sa pag-iwanan. Tanda po sa Exxon dito Akit Tulo. Ay pa yan? Inabit sila. Ano naman to? Ano naman?
Malapit ako ng sosa. Gusto na? Sorry, Abby. Ha? Ano ba tayo? Buni? Buni? Masa buni na ko nun eh. Tadi buni kagala. Kagala. Pasal ni? Saya siapa lupa. Bundia. Bundia tak? Bundia. Oh. Kasi buni tong ganiha. Ipa to. Ortigas na miss, Ortigas. Oh. Ortigas na may yung naog may kiso na taas ng building. Ano sa kuhan? Sige. Nangawa mi. Ato ko yung nakaangin. Lalis na mismita kayong humba mi og kubaw. Wala nita kubaw. Lampas mi. Lampas pag kamuning. Lampas pag GMA. Da mabaklay na naman mi mangita mi balik mi atos padung sa kubaw. Exercise. Ayun may jeep na. Basahin mo. Ayun o sa labas. Namay dapit sa GME naglaraw-laraw. Lapas ni pag naog sa kuan sa station sa MRT. Ayun may jeep o. Ano yan? Yeah. Tanay. Batanay. Tanay? Oo. So na ganina, tuduan ka na sa tanay yung may cellphone, di ba? Oo. Oh, mabot sa una. Na, kuanra. Nagtanay ko sa una nga. Ato kong mita, way cellphone. Karon hinuon na cellphone, kawawa na hinuon. Bitaw, bitaw nilapas ng mignaog sa kuan, MRT station. Dahil ada lagi, uy. Lampas mi ng duha ka ano ba yun, duha ka station nilampasan kabuning saka ano GMA kapadung naman mi dali di San Juan among ginaugan sunod sa ano stop ano yan Jeruis na ilan na Nora ilan na si Rubilin sa una. Wala sa kubaw sinura, nasa kuan, San Juan. Nasa Juan. Di, na zero waste na. Saan po? Padilla. Wala dito na. Wala mga dito lang, carousel lang. Papuntang monumento, tsaka dito. Ano papuntang Cubao? Oo, papuntang mo. Hindi na sakayan. Hindi na sakay na ka lang tayo doon. Sa Cubao, maraming sakayan. Oo, sa Cubao nga dapat eh. Tuzok na mo, nakaabot na Merce Jamie.
Lampas ng gud mi kaadto. A few moments later. Kami, nagawa na kami. Yang mag-ingat sa exo na economic one, Quezon Avenue. Iabot ni channel 2. Ingon ba balik miss ko baw. Ako na kinamdum nga daan mig Aranita. Aranita gateway ingon sa di kuno wala sa nina kasi kaya gisunod. Magisunod siya joy nga. Quezon Ab. Sunod sa gabot ng Quezon Ab da. Baklay lagi magbalik ikas padung Aurora kamuning Jamie manggilakaw-lakaw. Ay, exercise nang wala ko kaya lakaw-lakaw. Sige may gisundan kaya ako hinumdum ako gateway na to. Kami ning nga tumiklura mining nang lagi miskuan. Sa farmers. Ngamot na may iwat namin sa may sundoon may. Diyan namin skuan. Hindi nga na to kaya naka-exercise po niya. Buntag sa dug. Diyan namin skuan. Bundok niya po niya mga ginatuan. Ang padungan. Ilaria Dudo. Tabag tanawa sila. Eh magsata ko na naman dari. Sugatong ko naman. Sa pagkaragwa basig nangawaan makapagmidani. Ginoong lakawa. Tur! Baklay! Tagad! Kaya namin, doon na, Liria. Mura mo na punig sa puti. Oo, mo di kasaka. Ito na. Okay na. Sayuran. Alado. Bakilid man di ay. Wala. From the police puti. Ano pa? Ano pa? Dito manghuli dani ron. Sabi ko bisa dito manghuli. A few moments later. A few moments later. Tawan mig manok na. Lutuan mig manok na may kapayas. Ani Brad Dudu. Ano ko alay yun? Ano din nag-iyaw ganyan? Ya. Kali ka sa manok do. Nga mo hilak man ka do. Trangkaso ko? Ha? Trangkaso. Na, bunso na mo, dira bunso na mo. Pangita man si, ang gipangita sa vlog si Lina man jud. Kung mita kay gianya kong mita, libre ko sa pamasahe. Bulang mo itong ipti na ron. Uy, salamat bulang. Adun. Oh, nay, lisdodo na. Magsugbag bangus, magkuhan. Sinubog manok, putol kapayas. Manok kinapayasan. Uy, akin yan. Kay ate ko. O di na usog piga-piga ila, kinudguda ila. Ha? Wala usog piga-piga. Hello. At mo bayan kay palit mo kagpiga. Pipi. Kuha naman, ganun ang piligaan mo. Meron na lagi na ko eh. Tiyo. Sulit siya manganingan hihi. Kaling kayo may kuan. Maghinalang o kib-kib kurug. Nahinom, sayang. Asa dapit. Dali. Kisa man nakajoy? Kajoy? Yung mga ha? Sila na, kasi na may bantoy. Hindi na masuko. Pud-pud naglubi. Wala. Lamis bay lagi sang isuon nga laki, maghinalang kuno, magsubag bangus. Gabin sa gyapon dari di ay. Kasi aking ginataan. Ban. Sa bukol, dapat tudo lagi bu. Tanig mo lang. Hala. Hala, may bisa maligid ka do. Ada ko ha? Tuig na naman gana. Kurente do, naigo. Hoy! Ninay! Bakilid na do.
abi nagbulanghoy na ras Bohol, dami di pulis Manila. Na dudo. Dodo na inung bulanghoy. Okay na kasi mga lang hujan. Naagan mig bulanghoy. Tam na nimo balik. Tamig balik. Na. Ha? Anak ko dito ta dali. Tapos sa kapuno to ha. Wala ba sugbaan? Tuga kajo. Marag bulang sa bahay. Kaya. Mura dinig kuan puti. Gihapon. Ipadapli ng kuan do kay aron tanam. Ilas mita, ilas upa, pwede na po magtanong po lago dito. Kaya na siya para di ba ilan na to? Ila, gamay. Hala, kurinti. Ha? Oh. Ila. Mura po tuloy nga ni style na sulti mo. Pwede naman to, bakilid, lapok naman. Sutis daling hita dali kay namulay bulang huy. Sayang mo nang ihurot. Wala ka do. Pangiptin ko na ito. Tamni ka sabdo. Di. Kay, Hindi mo nilang manukan dali. idagang puno. Ha? Mamalit mo or padigay bir na biyabas mitat. Pas mitan miyabas. Napasimong dulo isa pasi ginog na. Mas uang dudo to ha. Hinog na. Kaon naman po do. Nabalim din na do. Sanga. Di bali mo ni. Gagawin riya gapon. Kay, namiyabas? Oo, nabali bito na. Ha? Naibo nga? Sagi ko. Kablitan. Buntis mo nang ibog. Patay din na, biyabasa. Ano kay mo gigi ka buhol? Ore biya sa tubunan. Wawi. Naman. Mamalit mga hinog ni. Piso. Pwede na pud kan vitamin C mo ni. Lisib. Saripod kayo medyo duduk dah kapakunod. Udah kapakunod ko. Kuna do. Sakto isang gihuwat ka gilang purnas ni siya. Pangiptin din na tanan. Ato bitin. Huwag nahilaw magdamag doon ka buok. Halag pang tigbas na. Pagbulong hala, kurinti. Nabigay salang daw itong luto. Itong ipakaon na diyang manok. Ang biyabas nang. So, titingan hikay na biyabas, na bulang huy, na saging sa pa. Ang pangita. Kalingkuas, bus isa ka. Ng araw, bantay sa ako. Da. Undoy na ba doon? Huwag na maguna ako ba? Lang. Hagunod. Hagunod ha? Nagana ha? Hagunod. Hmm? Bila. Bit ko. Langhoy. Si Upaw. Si ano, nagdako buloy sa kabagkas buhol sa kabukaan Magnas Bernard. Ha? Nagdako aeroplano sa kabuk, ang giputos og dahon. Para makatira og buntis. Alam mo na, binuot mo na ka na may bukas daw ng kuan. Ano is? Kaon siya. Hus na. Tanda na mas Manila. Ano na nabilin? Agon kuba mita. Oy. Pero Roy, ni hinalang na manok na may kapayas, maglas buhol gyapon. Hala mapuwas na mo yung mabiran. Hala, alam yan lang.
O minagmahay naglaag mi dari kay dari simu dari. Tara, kain tayo.